Kapit tigil ko na kumanumpay. Ang asawa wa kibaw kumanat upay. Sa ato pa. Hindi na kumantok ko ng nagukit para makainom ko. Pati labi anay inom ay kadaot wakot wartam. May tagnaharong upaw na kay hilig ito siya og luto-luto. Dayon magtapok ang ipaabot ng mga ato nga nasakpan sa kong asawa. Si Tatay Piso. Wala mas niabot kay Tatay Piso. Nabunog na noon ang upaw noon sa kong asawa. Nagtahas na itong asawa. Uy, ako naman tayo siyang pasabot nga. Basta ganahan ko minom mo ito. Hindi ko mga barkada. Manam sa di akong trabaho. Di na siya kamahay. Huwag mo adto ko. Doulong dito kay grabe yung hawa kay ganyan. Unto grabe inita. Mayroon kay ni hapon na. Uwa na. Init. Lando na. Okay, di ako sabas-sabas kong asawa ha. Nato ako dito kay kasi ninyo mapasan ko. Sus. Wala na ba? May lagnaaro sila diha kompleto kay klaro yun nga makainom ko. Sus. Aha, kasaraning Ernesto upaw. Dugay mo kayo nagsabot, midri mag-inom, midri karoon o kulako. Dugay mo kayo nabot. Kung sapit nung nahurot na ko po ng akong ilim nun sa... Ha, nahinayan lang ko na ibas mo abot o si Ernesto ini kataon-taon. Ay, kanang... Oy! Oy, pre! Kanang, pre! Lagi ka, si Ernesto mo yung toyo. Wala pa si Ernesto. Si Ernesto sa ganyan akong gihuwat diri pre kay nagsabot ko may Ernesto pre nga magtagay may niya. Dugay man kayo. O mo bitaw siya mo to nagingon sa nako nga. Are sa kuno ko niya pa areon kay naa ka kay magtagay lagi kuno tatulong. Lab! Lab! Patay ko kahoy diri lab, pinahugdan ko, wala na din nagsiga. Ano wala minitubag rin? Asa di ka siya? Patay, ako lang nitakas sa putuno. Tanawa na ko be. Lab! Tanawa ra lagi. Taan ba jud ko nitakas sa jud? Awang bughaonon diha. Wa jud human na. Igo ra humagpay lang mga ulos palwa. Pantay na dito hana ron. Tuwa na puto sa upaw. Nung nasa tugtagay dito. Hangon dyan nagtagay na akong bana oy. Pantay ka laro na ko ron. Pantay na dito ron tawhana ka. Wala ni mo tuwa sa bugha dire. Ikay bughaon ako. Aning butay. Pantay ka. Ang tagay tulong mo kay ni amot ani mo apil kag tagay mo kay ni amot. Wala ta mo palit sa ko pre. Adili na magsilbi pre. Ang kana ra bang mo palit trabaho ra ba nay kasiguraduhan? Di mo palit ko basta Maurot ni mo ingon niya kagwa kay kwarta di wala na may mahimo nakainom na kani. dili kay si Ernesto basta mga buto na to si huwam na ko nga usa ka botelya. Siya ra sa tapan. Oh. Basta wala ba kay labot sa mong sabot niya apil-apil ka diri oh. Imo ni oh. Makakansam yan si pare ay. Wala magkagdi kong pare. Kato si Ernesto, sultian tilang ka. Naundang nang may atong inom. Katong may abot ang akong asawa kay kana akong asawa pre. Grabe. Mao bitaw di ko nimo mangagdi kay kana imong asawa maldita kayo. Di jud ko ngagdi nimo ginom si Ernesto ra akong wala na may problema sa balay pre kay umana kog bugha. Umana kog file sa gisugos ng asawa. Basta mahuman na gani kumpleto na gani na. Pwede na kong lakaw-lakaw bisag asa. Awa jud. Unsay manaka og kanang buga ha? Imo to gibian dito mo mga taliwa. Di na tani ka ayaw lakaw di mo mahuman trabaho. Ang jud kag inom. Ikaw pod. Imo sa nagiagda ang banag tagay ha. Ako na agdahan yung banag inom. Si Ernesto yung giwat. Ngari na siya ha. Oh, apila na Ako na apilon mo ko nimo tanawar ko. Ikaw ha. Kapila naman tagagainan. No. Apila ni para